DXDC Radyoman Report. Gitinguha sa Public Safety and Security Office kon PSSO ang luwas nga adlaw sa mga minatay. Sumala ni Public Safety and Security Office kon PSSO Chief Angel Sumagaysay, 14,000 ka mga personahe gikan sa nagkadaang mga security sectors ang ipang-deploy para sa Oplan Kalag-Kalag 2023. Nakita po namin na may mga adjustments po tayo mo on humanitarian considerations, kumbaga, maintindihan po nato na dili lang kung tapusuhon katong mga ginabawal, no? Kasi paglunggan sa tao, instead may saliksyon, wala po na mo hangyo. O kung magbubugubog, dili mo gamit ang tuon na magwala dito. Preparado na ang security plan sa 38 ka mga pampubliko o pribadong mga sementeryo. Nagpahimangno si Sumagaysay na kung manlakaw sa mga panimalay, siguruhong nakasirado ang mga panimalay aron dili makahigayon usab ang mga kawatan. Magpatuman ng PSSO og one entrance policy alang sa mga bubisita sa mga samang karong kalag-kalag. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.